Mibalik ka. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat ganiya ka na. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni David. Ikaw ug ako ang tagyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usa ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Pasyon ko ikaw pag-usab! Haga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi. Sud sa 45 ka milyon kakatuigan, una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matagtuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi ang urong sa kamatuuran. Urong, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urong. Nakita ko sila. Kinsa? Uy, naunsa ka, uy. Kalit ka man lang. Saan ka? Patulon ka? Usa? Ganong... Oh. Uy. Gitabangan ko ninyo og hatod kang Sir Servando. Tara. Magawas na din eh. Tingalig, umat-anong tang sir. Ala, sige. Tala mo. Oh. Sige na sang tanaw ay. Sige makagtanaw sa palibot. Nagkakita ko ni Dapita. Oo. Karon pagalit na kasudin eh. Pamilyar ka ni Dapita. Dili bago na ko kini Dapita. Pirmi ko kining makita sa kundam ko. Dini ihatag ang kwintas. Ang akong kwintas. Gidagaw ka? Narao? Nagbita si mong iliog. Nahibaw na ko sa kumbuhaton ni Nagbitas. Nahibaw na ko. Tanoy, nagpaabot na si Martin. Tara. Bayan. Tay?
Unsay gibuhat mo din sa gawas? May gihuwat ka ba? Kuan, tay. Mo ani ron si Paulo, tay. Malarga naman ko ugma. Bayan. Wa na'y sakit si Paulo. Ha? Sakit? Wa man, tay. Nga naman? Kaganina, manggod. Kalit mo lang siyang gikutasan. Unya, murag nawadaan sa panimuot. Unsa? Oo. Gipatabang manggunakaw sila si Radje sa pag-alsa ni Sir Servando nga to sa iyang kwarto. Kay nahubog man kini. Wa na manggod si Cardo. Mao ba, tay? Nabalaka ko. Tingalig husto ang pangagpas ni Radje na may patol na si Paulo. Totoy sabuy? Tinuod ang gisulti ko. Nahinomdom ka ni adtong silingan sa tabok nga giingon nilang gikaibgan og di ingon nato kay mukalit lang ugahi. Unya, usahay mubangon og gabing dako ug wa sa kaugalingon nga maglakaw paingon sa punuan sa kahoy sa ilang luyo. Unya, kutasan dili makiginawa ug magbarog lang nga way panimuot. Usahay maglingkod. Ay, o lagi, tay. Si Tiding? Oo. Dili tinuod ang giingon nga gikaibgan og dili ingon nato. Ang sulti sa doktor, usa kuno to sa matang sa patol sa sakit sa nervous system. Lain-lain man ang patol. Dili sa tingali anak si... Ingon anak si Paulo, tay. Sa nakita ko kaganina, ingon ana siya. Tay, psychic siya. Unsa? Makakita siya sa dili kasagarang makita sa uban. Samas na hitabo sa Villa Mariano. Ang kanhing pagpatay. Ang pagputol sa dila ni Noy Cardo. Tuol. Gidetalye niya ang pag-aso siya nahitabo. Nga hangtod si Cardo, nahadlok nga nung nahibaw si Paulo. Tay, nabalik na si Noy Cardo? Ay, ambot lang. Apil ako, dili ka na mo, ani. Gituwas ko lang akong gitrabaho. Aron ugma, layo na sa pangsugdan ko. Murag nalimtan na lang kuning muda. Ako pa. Dugay papaya ka makita, no? Sa weekend pa. Wa pa siguro kung makauli ko weekend. Kantos ka hindi ka kita na ako. Ikaw, kantos ka. Dili. Ilara do. Mian. Gusto ko kuha mo ni. Ang kwintas maninimo? Oh, Dili ko makadawat, ana. Mato ni nanay nimo, kwintas ni sa imong inahan. Ipahatag nimo. dili mian. Kang papa ni. Dihatag niya kang mama. Unya mingos mama. Nga mausab ni ang ihatag ko sa mamahimo kong asawa. Kisa nagsulti ni mga anak? Si mama mismo. Nakita ko sila kaganina dito sa villa. Paulo? Unsa ko nang kipanulti nimo? Ayaw na ko kumidyahig ingon ni ana. Tinuod ang gisulti ko. Kaganiha. Nagkasuod ko sa kwarto kanhi sa akong mga ginikanan. Naghatod mi kang Sir Servando. Nakita ko sila dito, Mian. Nakita ko mismo ang paghatag ni Papa kang mama nining kwintasa. Paulo, tingalig may sakit ka.
ka. Unsa? Kining nahitabo ni mo karon. Sa gunson ka ng makuyapan. Utasan. Wa ko'y sakit. Ang doktor may angay musulti ni Ana. Dili ikaw. Mian, Kinahanglan magpa-doktor ka. dili mo to ang doktor sa kong isulti nila. Labi na mahitungod sa kong mga ginikanan. Pero gibati ko, Mian. Niar sila. Nagpaabot sila sa hustong higayon aron madakpan ang kriminal. Paulo, Sige na, kuha ni Mian. Ang pingis yung kinabuhi. Paulo, kuan. Oo, sige, pero tingali masuko si nanay nimo. Way labot ni nis nanay. Para ni sa kong umaabot nga asawa, mo nagisulti ni Mama Aida. Salamat. Hustos, Papa. Di na kinahanglan nga ilisan ko ang picture nga nasa suod sa lakit. Mauraming naw nga. Mao ba? Bebe, akong tanahon. Uy, ikaw tuod. Pero, karaan ang gisulob. Ako rin sapawan sa imog yung picture. Unya, sa pikas, butangan ko sa akong picture. Bahala ka. Pero ang pingi in town. Kay ihatag pa na natuon niya sa umaabot na itong anak. Para sab sa iyang maasawa. Dili ko ni isaya-saya, no? Tagka na ba kayong snatchers? Gamiton ko lang ni kung na ako sa luwas nga dapit. Gusto na kang ihatod. Ayaw na lang. Tiwasan na lang imong trabaho. Aron sa weekend puhon, ako na lang ang atimanon mo. Okay, mainon. Sige. Amping, ha? Bye. Unsa may sulting, Mama? Okay na. May nangutana ko, no, kung siya ba si Mrs. Isidro. Kinuod mo sab, dili ba? Oh, pero lahi nga bay. Ay, sagdi lang. Di man sa layo ang gidakon sa atong bahay ba? Nya, nakabalik na ba ka si Ricardo? Mao na gusto kong susihon mo, Raji. Mo trabaho ka karon dito, dili ba? Oh, tuwa naman ganis, Paulo. Oh, tiaw mo na. Tuwa naman dahil siya. Una ikaw, nag-unsa ka pa man din eh. Ay, lagi, maadto na. Salamat sa panabang mo, Kapitan. Jess na lang. Jess. Oh, kana ba? Pero kinahanglan tingaling mo balik una ko sa syudad. Oh, hasta ko asusina. Unsa? Biyaan mo din si Paulo? Kinahanglan mo report ko sa mga opisina. Ay, kabalaka. Mubalik din ko. Magpahibaw lang ko nila. Ako sab nga susiho ng akong pamilya dito. Ni Aman si Raji. May kauban kapon si Paulo. Ay, kabalaka. Jess, usaon ko nga dili mabalaka. Nahibaw ka na sa kuyaw nga iyang giatubang. Oh, nahibaw ko. Pero kung mag-amping lang siya, dili siya maunsa. Plansado na nato ang tanan. Mubalik dayon ko asusina. Matag karon og unya niya ako dinhi. Ikaw hinuon ang angi mag-amping. Kaya tingalig timingan kas mga taong nakailan nimo kaniadto. Kung mao ka na, magdungan na lang ta. Mas maayong di ta magkuyog. Mas maayong dili kita nagkaila sa tubangan sa ubang mga tao. Oo. Nakasabot ko, Kapitan. Jess, lagi. Jess. Okay na eh. Mas may ngayon ko na kana. Mas malinawon ko kung wa ka din eh. Wa ko hinunaon.
Pero dili na sab ko pwedeng mo balik sa ato. Ha? Nga naman. Natultulan na sa mga sakop ni Sir Servando ang atong bahay. Kinahanglang mo pahawa na ko dito. Sa pagkakaroon, ang inahan ni Radji ang gituhuan nilang inahan mo. Pero nahibaw ka nga tuso si Sir Servando. Klarong dili siya mutuo. Maong dili siya muhunong. Mubiya ko din sa Isla Maria Paulo, pero dili ko magpalayo. Mangita ko kapirmihan sa mga dapit nga dili layo dinhi. Tabangan ko ni Martin. Pwedeng manimuyo ko sa ilang mga kabanayan sa Tabuk. Hayop ka! Hayop ka! Dugay ko na kining ni plano! Huwag magduda nga ako! Kinahanglang mawa ka! Oy! Usa na hitabo ka niya? Ha? Uy, wa na. Gipatol tingalin eh. Polo. Polo, pagmatoy. Polo. Nakatuog ka? Ha? Nakita ko na sab sila. Nakita ko na sab. Ang usa nakita mo? Oh, Sir Servando. Nakatuog ka? Ha? Unsa na maurasa? Pag humar pa ni Udto, sir. Minus 10 para lao na. May kinagkamata pa ko. Ha? Usang orasa ka na to? Pag humag pa ni Udto, sir. Sakit yung mata. Liman ka pag tanaw ng puros numero. Naghisgot ang nakita mo sila. Kinsa? Ang akong damgo. Sukad na ko mahiabot ni Baya. Kanunay ko magdamgo. Bisag adlaw na ko. Usidam ko. Krimen. Ang gibuhat na pagpatay. Wa ko mahibaw kinsa ang magtiayon. O kinsa ang kriminal. Tiligid matubang ang kriminal. Kung matubang pa lang siya, sa akong damgo, mailhan ko lang ta siya. Usa ko nang ipanulti mo? Usa pa na imong damgo, ha? Istoryahe ko. Ang magtiayon nga gipatay. Nakaila sila sa kriminal. Ang kriminal nga nagputol sa dila ni Ricardo. Nakita ko sa kundamgo ang tibuok panghitabo. Unsa? Unsa may sunod nga mahitabo, mga higalan nunti ang matagyugto ning bagotang sugilanon nga naguluhan. Orom! Sinuhat ni Cora Rosales ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika Bernie Pilapil. Recording technician Achilles Hazam. Dalit sa Super Radio Production Center.